Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao. Nga nasabing CB kuyog sa atong mga langgam nga sabaan kay diri sa among Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon ug samtang nagpintal si Dadok sa iyang mga perasit nga gwapa kaayo sa iyang watercolor nga usahay imong ilugon ug sa imong paakon. Among itanyag ninyo ang among sugilanon karong hapuna nga naguluhan, pagkaon. Yano kay na atong mga title. Parting pagkaon ni Sib ang atong isulti nila. Nya unahon nato si ang imong paborito nga pagkaon. Sa diyang si CB 6 weeks pa lang to ours, no? 6 weeks old pa lang. Gihatag ni siya ni Dr. Francis de la Serna namo. Unya, wa gid mi si Iris, daghan mo sila katabang sa ilang panimay, daghan silang iro sa una. Pero pag siya makapangunay ba og pagkaon sa mga iro. So si Dr. Francis yung tayo nagyan na mo palit mo og crate, palit mo og training pad, o niya para sa iyang pagkaon, palitan ninyo siya og naidilatang nga pagkaon nga lamian kuno kay silang CB ug ang iyang mga igsuon kadtong Cesar angan. So nagpalit sa ning Iris sa tanang mga gikinahanglan ni CB, pero gid may kalibutan o gid may ideya ba unsay dangatan diri uban namo, pero nangaliya mi nga unta magbalipayon siya. Di siya magmahay nga amo siyang naari na siya sa Pinoy-anan sa Barangay Kasili. Gikan biya siya sa Santo Niño Village katong ang pipila ka lugar dapit sa Mandawi gibahaan sa niagi nga mga adlaw. Salamat na lang sila Dr. Francis wa in town maangin ang ilang bahay. Layo ra sa lugar nga gibahaan. Pero doon na gid mga viewers nga hantud karon nang limpyo pa sa ilang mga bahay. In fact doon na may amiga ni Iris nga di na kapuslan nilang bahay. Napildi na gid ang ilang bahay. So kinahanglan gid nilang ipaayo pagbalik kay na lubong gyud sa baha sa niagi nga mga simana. So si CB inipakaon na mo itong Cesar, has kamurag siya makalimot nga naami, mura siya ang iya yung 110% siyang atensyon tuwa ra gid sa Cesar. Hantod nga mahuman siya. Mura pagharap-harap siya pag-ayo, imagine kagamay pa aning CB, 6 weeks old pa, has kang kusugo na mukha o ng Cesar. Unya, parte kinang harap-harap. So, kami sang Iris, nakadiscover sa amin, lain-lain ba din flavor ang Cesar, na ay turkey, na ay pork, na ay steak. So, kung saan na lang flavor, so, patuyang na sa aming palit, na ay tuna, o naglain lang mga flavor. Pagkahumag, pila kasimana, di naman sa mukha o si CB. Pero mao di ko na ilang nature kada og pulanon ba di CB dili ganahan nga magbalik-balik ang ilang pagkaon. So ang uban ko no in town tag duha ka klase sa dog food, tag tulo ka klase sa dog food ang ilang andamon para nila. So mao ni si CB nga mag-usab-usab ning iyang pagkaon, pero healthy na kay ning pagkaon karon. Gilutuan ni siya nilang Dr. Iris ug ni Marisa og brown rice, butangan nila og carrots, butangan nila og kanang sa panan yung ibutang nila beans na ay beans unya sa 2 hours katong zucchini imon sa why zucchini hours sayote mo ilang ibutang. So healthy kay nang pagkaon ni CB, pero sa di pa na niya kanon magkinahanglan siya og pakati mo mag-anda mi ni Iris og may ba kay mga hiwa sa manok, sa torta or sa humba basta na siya pakati. Ang kang Iris sa pakati mas dagko kayo kakita sa Iris akong pakati murag ako ra gyud ikusi bitaw nang kamay ra jud kay baw niya iyan naman mahinayak naman siya kaon. So mahurot na lang niya kaon tanan, pero wa ni problema in town si CB siyang appetite. Katong adlaw na reklamo kung siya mo kaon agi bawi oy perting habhab ni CB pagkasunod adlaw. So ingon ani ni si CB nga may nakay manukod, may nakay pagdinamnan nyo sabay uno nakabantay sa mga manukod ka. So mao na ang paborito mga pagkaon ni CB. Ug tanang pagkaon ni Dr. Iris ganahan ni si CB nga moambit. So wala siya problema sa iyang pagkaon. Karon ari na ta sa akong paborito or sa akong natilawan nga napasayloa di kay ko hingaon. So gamay ra kay kog ikasulti ninyo nga mga pagkaon. Ang akong paborito nga sabaw, original gyud akong paborito nga sabaw, kadtog yung gamay pa kami bata, kami bimbot, akong manghod. Kinugo si bimbot ni Nang Sindang o Ninoy Goryo dito sa Maramag, Bukidnon.
Sila tag-iya sa bahay nga among giabangan. Kaming nag-abang namin sa ubos, sila dito sa ikaduhang andana sa ilang bahay. Ang panginabuhi atong nang Sidang og ni Noy Goryo, Sindang og ni Noy Goryo na sila gamay tindahan, unya na sila gamay nga kananan, unya kung naa gani mga truck sa truso, mga logging trucks nga mo agi gikas Bukidnon padung Malaybalay, padung Cagayan de Oro, mo agi dito maniudto. Samtang maniudto ang driver ug ang helper sa truck, siniguryo mo saka sa truck, unya mananghid siya nga iyang panitan ang truso kay bagka kay nagpanit ang mga truso. Iyang panitan, unya iyang ibuwad, iyang ibaligya isip sugnod. So mo to ilang panginabuhi niya. Wa man sila anak. So mag-ihaw gani silang manok. Di man silang kahurot, sila raman duha. So imbitahon man nilang bimbot. Sus, dito ko katilaw og mga bulanon to si nang Sindang o si nang Sidang o si Noy Goryo. Pero nilangyaw sila dito sa Maramag Bukidnon. Ya dito na sila nagpuyo antud nga mga hamtong naman to sila sa among pagpuyo dito sa ilang bahay. So lingaw kay sila nga kaming duha ni Bimbot kay kami may kinabataan ang among mga maguwang doon na may ilang mga barkada magsuroy-suroy naman. So ining panangpit nilang panihapon kaming Bimbot mo manaka din mi dito sa ilang taas unya askan ang atay ilang bahinon para namong Bimbot, ang batikon ilang bahinon, ang kinalamian nga bahin sa manok ilang ihatag namo. Kilingaw mo kay sila nga kami mga bata. Yung mahi kami manghigop og sabaw. Dito ko nakamao, dito ko nakamatngon nga kining sabaw sa mga bulanon lahi kay sabaw nato dinhi sa Subo ug sa ubang bahin dinhi sa Pilipinas. Ang atong sabaw igo ra man atong kanabang ibasa la sa atong rice para nato sabaw na usahay atong iditso og higop ang sabaw. Sa Bohol ingon ni Noy Goryo og ni Sidang ang sabaw kailang ibahog yun as in mulapaw gyud sa imong rice, mulapaw gyud sa imong kanon ang sabaw. Mao nay pinahugan kuno sa Bohol. Dito minakaton nga wa din tihik-tihik ang sabaw sa Bohol. Aska basta ining kahuwa na mo pangaon mi mangligid gumi sa sawog sa kabusog, sa grabing kabusog. Nya dugay kay may mga naog kay perti man ginamong busuga. So mo gito una na kong paborito nga sabaw kanang manok nga kinamunggayan, dunay gamay nga kapayas, dunay gamay nga luya, dunay gamay nga sili. Sus, ang kombinasyon bitaw sa kahang ug sa luya ug kahang sa sili unya ang kalami sa manok ug sa kamunggay tanan nga sinabuan nga manok karon akong ikumparar atong sinabuan nga manok ni nang Sidang ug ni Noy Goryo sa Maramag Bukidnon. Nakarong bag-o ang akong paborito nga sabaw at pagka estudyante pa nako akong paborito nga sabaw ang sa pasil. Kadtong tinuwa sa pasil, labi na pagkakita nako giun sa paghikay kanang tinuwa sa pasil nga sus kadagko man sa hiwa sa isda. Kunya ila pag ginang hiwa-hiwaon og ginagmay para na minudo para na ni atong ibaligya na nila isip tinuwa. Pero gikan sa pasil mga dagko ni kay nang isda kay ila mapalit og alas 12 kadlawon, ala 1 kadlawon. Ining abot gyud ana gikas Palawan, gikas Mindanao ug sa uban pang kadagatan nga anha idunggo sa pasil. Pero nibilib jud ko pag-ayo sa usa ka dako kay kaldero sa tinuwa, mga 2 ka sako nga lamas gikas karbon ang ilang ihuho diha sa kaldero. Kung mao ning lami kini tinuwas pasil, wa sa day tihik-tihik ang lamas. So mao to ang ikaduha nako nga paborito nga sabaw sa ako pa pagka-estudyante katong tinuwas sa pasil. And I'm sure na apa ang tinuwas sa pasil hangtod karon. Pero layo naman Miss Pasil, ang amorong paboritong sabaw ni Dr. Iris, kining Taiwanese bitaw nga sabaw, kanang gitawag nila og shabu-shabu. Ang una ginamong paborito nga sabaw katong kananan diha sa Park Mall. Wa na ron, gisiraduan na, kay mo gibaligya na. Ang tag-iya ato classmate ni Iris, katong shabu way. So lami ato ilang. Kanang ikaw ba magluto sa sabaw, lami kayo. Sunod na mong ganahan katong sa tawag sa rolling pot before the pandemic. GoFu kanang duol sa entrance sa Maria Luisa. Nara siya sa gawas, pero GoFu na unya mo na katapusan na mong gikan-an nga restaurant dayong lockdown sa pandemya sa COVID-19. Yung na nakalami, nabisag kuyaw-kuyaw na nangaon gyapon media. Ang among kauban nagkaon si Manny Limtong, si Ma'am Gigi Limtong. Karon na abli sila balik, ginahan na sa Ming Iris sa rolling pot. Rolling pot na ilangan. Pero ingon ni Sir Manny, wa na ko to ilang batanon nga chef, so murag di na kayo sila pareha ka kompleto, di na pareha kalami sa kaniadto.
sus naman may nadiskubrihan, mas lami pa sa rolling pot. Kanang Red House, kapila na may magbalik-balik ni Dr. Iris di hapit kada semana sim. Kanang mawa, may dito sa Red House. Sa kinsa li among ikauban dito pangaon sa Red House, katapusan namong kuyog og kaon dito si classmate Yul Julia o si Attorney Ralph Sevilla, kuyog ni Trina ako Salem. Sus, lingawan na mo sim. Pertig yung lami. Kanang sabaw bitaw nga wagi limit. O niya, ikahurot na si imong sabaw, makaparefill ka og sabaw niya. Why question sim? Taga-Buhol ba kang taga-diin ka, basta mangayo kang sabaw, sabuan ka nila dito. Why limit ang sabaw dito sa Red House na sila sa Panagdait? Sa Barangay Kasambagan na ba na ang Panagdait sa Cebu City? Sumuna, ang sabaw. Mahurot na itong istorya kon maghisguta sa tanang sabaw. Of course, there is bayang akong paborito yun nga sabaw, ang kanang lilataan nga munggos, bisag way subak, pero usahay subakan ni Yaya Mar sib og ano kanang bacon, gamay nga bacon. Of course ang paborito na mo Dr. Iris kanang linat-an nga gusok na kining baboy, unya butangan og daghan kaayong cabbage, butangan daghan kayong repolyo, butangan og daghan kayong luya, askang lamia sa so muna mo mga sabaw there is by unya sib ang paborito na mong Dr. Iris nga mga pagkaon. Unahon ako ang akong paborito kay kini kan Dr. Iris ang iyang paella. Kining paella ni Iris, di na nimong paella ars gikan na ni sa asawa, namatay na intaw ng asawa ni Mayor Mariano Martinez, classmate man tong Dr. Iris, si Ada Martinez. Dito siya makatuon og luto og paella. Ni Chris Iris good makatuon og siya luto, iyang i-enhance ba, iyang puno-punuan, iyang mag-ibinto siya og iyang mga ingredients. So ang resulta perti ng lamia. So tanan nakatilaw sa paella ni Dr. Iris niingon mao ni best paella in Cebu. Pero di mabaligya kay perti mamahala. Perti mahala sa mga sangkap sa paella ni Dr. Iris. Nya kini paellera ni Iris perti dakuha. So di ninyo mahurot nga kamera diri. Mangimbitar gyud mi og mga bisita. So kanang mga special occasions ra gyud mi magpay. Kay perti sang haguas paella oy. Pila sa kaadlaw nga inadamay sa mga ingredients og basta perti hasula sa pag pero inikaluto na sib sa paella, wa na. Di na sa di kapangagda, perti siyang lamia. Lain na paborito na mong pagkaon. Sa may ikaw sib na kay kasumpay. Ang humba. Naihumba si Iris nga iyang gitawag og adobo nga iyaning kay there was a time ganahan kay si Iris aning batan-on bitong aktor nga si Joshua Garcia unya katong ilang pelikula ni isa ng girlfriend ni Kwansip ni Gerald Anderson si Julia Barreto ganang kay si Iris ato ilang pelikula nga sa 2 hours katong dito silang bukid ganahan siya ato si unya kuan kanang si Joshua giimbitar og usa ka cooking show nya kakita sa Dr. Iris niya nagluto siya ining adobo. So ang iyang adobo murag tinagalog ba nga humba. So humba nga ang inkuso luping nila itong humba nga Bisaya Arts. Naghumba pitos marisa na butangan niya achuitis, butangan niya daghan kay siya gisagol, daghan kay siya mga ingredientes. Sus, wala na. Yung kumao ni champion ning humba. Ang makaribal ini ang humba ra yung classmate Yul Julia na magkadugay, magkalami isab. Sus, katapos ang humba ni Yaya Mar, gibutangan man niya si daghang kay soft drinks. Awa na basta mutamis na gani pagkaon di na ko ganahan nga mukaon. So kung gani akong kontra ka ng mga tamis nga humba nga nugod ang tamison man mo ng humba oy. So kana pero mobalik tong orihinal nga timpla ni Yaya Mar, balik ko ganahan anang humba sib. Lain pa jung susang sa balik di tag sabaw kini paborito ni Eileen Manggubat katong kanhi publisher o editor sa Cebu Daily News. Na amigo ni si Eileen o si Iris tungod sa katong libro, nagsuwat si Iris og libro nga Island Girl Stories. Unya si Eileen mo iyang gipatabang ba og edit sa iyang mga storya. Unya nahimo gitong libro na printa gito sa Limtong Press ang libro, pero wa na sad nahurot na sang kopya ni Iris, daghan pa kay mangayo og kopya pero wa naman maikog naman mi sa Limtong Press kung magpadugang pa mi og kopya. Pero mao to nagkasuod silang Iris o si Eileen. Unya atol silang pag-edit sa libro, ana sila magtagbo sa Abaseria.
Ya diya sa Abaseria, gi-introduce ni Eileen si Iris sa iyang paborito nga sabaw nga Lola Tomasa. Iyano ra gid kaayo agbati nga dunay murag pinirito nga isda na mo'y subak. Maura Ars? Lola Tomasa, agbati ra og isda. Haskang lamia sa Lola Tomasa. So makasuroy mo og Abaseria na sila ang agianan sa Abaseria na padung sa gikan ka sa musud bitaw ka ng hotel sa Rosa. Musud ka na sa Rosa nga dan na diha sa Kinatumyan ang Abaseria. Na sus Lola Tomasa mo lami sana sila ilang humba. Plus ang Abaseria doon sila special treat kada Biyernes, pero kailangan mo order ka one day before binignit. Kailangan magpa-reserve ka o binignit one day before. So kailangan manawag ka dito sa Abaseria ni Kahuybes niya kuhaon nimo imong binignit ini ka Biyernes. Kay Biyernes na sila magluto og binignit diha sa Abaseria. Pero ang paborito ng Iris diha ang ilang pako salad na among natilawan dito sa Batanes. Kanang pako salad makuha lang nimo gikan sa duol sa mga bulkan. Tambok ka pako salad dito sa Batanes, pero magkapasar na sa nagjutay ang pako salad murag gikan na sa farm sa mga laba may tag-iya sa Abaseria na sila farm sa Bukirabahin sa Cebu City. Nagisgot naman lang kitag Batanes. Lain akong paboritong pagkaon sa Batanes katong ilang coconut crab. Ako naman na istorya din ni Jesus. Maura to'y crab nga kain ako og crab nga pakanon o coconut. Dili di ay. Crab gid nga tuwa magpuyo sa coconut tree. Nagi na siya. Ya iyang pertingil arang naong bunguton o niya basta laksot kay dagway pero inikaon nimo. Why mo barog nga crab kining ubang mga crab dinis ato? Why makabarog sa crab sa kalami sa coconut crab dito sa Batanes. Unya ang ilang pagluto dito kanang minimal bitaw kanang gamay ra kay timpla, gamay ra kay lamas, gamay ra kay sagol, ang bida ang coconut crab gyud pating lamia. Ya lisod kayo ukbon perting liguna sa iyang mga kabhang pero once maukab na nimo sus kapihas ang layer sa unod sempre timbagaag unod perting lamia sa coconut crab dito sa Batanes. Sa pamay atong paborito sim. Nakahisgot naman taga Abaseria. Sus silingan sa Abaseria ang ikits. Kanang ikits, ang ilang specialty diha, putsero. Ilig mo adto kag mga alas 11:30 dayong alas 12 sa unto. Makakita ka dito, daghan kay nagbarong. Nagbarong Tagalog ang mga on dito. Sus, mga abogado di ay, mga huwes, mga empleyado City Hall, mga empleyado sa Capitol, mga empleyados bangko. Tuwa dito. Mga on sa ikits tungod anang ilang putsero. Ang ilang putsero, pila lang putsero sim, 150. Tag 150 ra ang ilang putsero. Pero sus, as kalamia. Yan ay uban diha mga putahe, pero ang bida nila putsero diha sa ikits. Hindi ko karon bag-o nagdiferensyahay ng ikits kay namatay naman kuno ang bana nga may timpla. Unya ang anak nagtukod sa dugiya. Di as Mandawi nagtukod. Ug nitawag siyang kaugalingon nga anak ni ikits. Unya si Ikit o man musugot ana. So naay dako kay notice diya sa Ikits nga wa may labot anang anak ni Ikits. So tungod sa kalamian sa Ikits ug tungod sa tunog sangan doon na anak ni Ikits. Ingon anak kalami ng ilang putsero diha sa Ikits. Ug sa pa may lamisib nga atong natilawan. Sus kausa ng naghatod di og relief goods dito sa San Remigio katong bagyo nga Frank. Daghan kaayo na tuasik nga bahay dito. So nangatod ni relief goods sa isla sa Bantayan, sa lungsod sa Bugo, sa lungsod sa San Romeo, sa siyudad sa Bugo. Dito mi usa tos katapusan na mong panangkita ni anhing Mayor Juni Martinez. Basko pa kasi Mayor Juni adto siya pay mo baswat sa mga sinako na mga relief goods dito sa ilang gym para ipanghatag sa ilang mga mulupyo nga nabiktima sa bagyo. Pero kinalamian nga paniudto atol sa among relief operations giandam sad ni sa First Lady ni Mayor Mariano Martinez, si aning Ada Martinez, katong manok tinibuok na lahi sad siya sa manok sa kanang katmon nga tinibuok sad. Sus kapihalabi ato manuka. Unya mo iyang giandam na mo pila to ka manok ang iyang giandam para kay dako gayto among grupo daghan man kay mga volunteers na niapil ditong apod-apod sa mga relief goods para sa mga biktima sa bagyo sa San Rem.
And of course, ang manok di sa Katmon di isa na mabitahaan, pero ang amo jud ganahang manok katong original. Kato yung dili pa ingon ana bitaw nga daghan na kay mga tindahan kadto siya ra usa na restaurant o niya katong Achuitis kadto jud na pagpupuwa manok lamig kayo nya tinibuok. Usa ka tibuok nga manok ang imo orderon pila mo ka buok mahurot gyud ninyo parte ming lamihan nya Bisaya gyud tinuod. Pero ang ilang problema adto ang supply sa Achuitis kay murag wala Achuitis diha sa Katmon o kasilingan na malungsod moabot na sila Balamban, moabot na sila og Negros aron papangita og mga Achuitis aron kay daghan naman itong demanda, daghan naman ito silang customer. I don't know karon nga katapusan akong balik dito sa Katmon ang manok dili na tibuok. Tulo na ka klase ang ilang putahe sa manok, ang linatan kanang murag tinuwang nga manok, ang fried chicken o kadtong murag adobaw no katong murag sa original ba nila nga putahe pero tagsa na lang kahiwa ang imong ma-order niya di na gid pareha kalami. Ang ilang linatan nga manok di sad kaayo murag lata ra sad kaayo, ang ilang fried chicken kay Bisaya man gahi ra sad kaayo. So wa na to nila ma-sustenihi ang quality sa karaan nga manok Bisaya diha sa lungsod sa Katmon. May bagong painting si Dr. Iris ato ipakita Ars. Dili ni parting pagkaon kay nag-painting man siya samtang nag-istorya ta. This one? Mao ni ang bago niyang painting si Dr. Iris. Sa mani Ars forest. Mga kahoy nga murag naglumba og kuan ba kapot sa langit. Yang langit gamay na lang kaayo nakitaan. Mga painting ni Dr. Iris. Amo na siya ng i-frame. Yeah, Sib, balik ka sa itong pagkaon, Sib. Of course, hisgot naman taong Katmon, ang Danau, kanang tapa sa Danau. Di kay ko ganahan ang tapa sa Danau. Tungod lagi itong mga storya nga di kay limpyo ba. Pero ang chicharon sa Danau is something else. Sila bihang lamia sa chicharon sa Danau. Ang una nakapakaon akong chicharon sa Danau, si kanhi Vice Gobernador Agnes Magpale. Ingon lang si Vice Gobernador Agnes Magpale, ay lang isulti liyo nga kabaw usahay ning among chicharon nun din. Ina lang nga baka. Pero ang kilalamian ko ng chicharon sa Danau kanang kabaw. Pero mga tiguang ng kakabaw ba? Kanina diya magamit sa mga mag-uuma. Pero ang latest na akong supplier og chicharon gikan sa Danau, si Sir Sani Tumayaw o si Montita Bariga Tumayaw. Kaya naman sila farm diya sa Danau. Askang lamian ng ilang kasahos, pero makalimtan nimo kasahos, kaya di man nimo mahurot na yung kasahos, ikalimot nimo, ikahinomdom mo kasahos, uy, lain naman po mas kasahos, puti na kayo, kung hindi, mga sebo na. Mas sebo na ang kasahos kung nadugay nimo. So, mas maayo ang kasahos imong dalion sa pagkaon. Laing kasahos na, actually, mas lami kaysa Danau, katong kasahos sa Masbate. Hinatag to ni Sir Roger. Natong nganlan tibok niya ngan si Sir Roger nga taga Masbate. Hinatag na mo itong kasahusa. Wa gyud Cebu, maan lami ang kasahusa. Gikan sa Masbate. Kay di man sa nabintahan ng Masbate og kasahos. Sa pa may gigutom man kusib, hapit naman dito mangaon. Sa may lain na tong paborito nga pagkaon. So humanat ka sa atong mga pagkaon, ari na tag dessert. Ang paborito ginamong dessert ni Iris, kinig yung iyang cheesecake. Wagi ko, paghupas niya cheesecake ni Iris. Natagan tamong gamay historya ni maong cheesecake. Nakabakasyon ni Iris dito sa San Sebastian, sa Spain. South to Aegis, ang sunset. Sa south ba to Aegis? So dito mi sa San Sebastian. Nganong dito mi San Sebastian? Kay dito man sad ang prisuhan ni Paco Larrañaga. O niya, among kuyog, gusto magkikita ni Paco Larrañaga. Of course, ako gusto ko magkikita ni Paco. Kaya wala naman makita niya after siya na gibalhin na o priso dito sa Espanya. Kanang San Sebastian, usa na sa murag giisip nga food capital sa Spain. Perting lamia di mga pagkaon. Ako nakatunan dito sa San Sebastian, kanang bar hopping. Kada bang usa ka bar, mo inom ka dito gamay, mukaon kang daghan. Pero di ka mo kaon dito tiwas. Kung human mo inom, human mo kaog, usa duha ka putahe, balhin kag laing bar, inom na sa ganito, kaon na sa ganito, lain na sa putahe imong katunan dito. So kada bar na sila murag pagkaon na ilag yun, na ilang paborito. So mo to nag bar hopping mi dito.
Pero sa mga tao, bisag unsay kanon, bisag unsay imnon, adto man jud padung sa cheesecake. Naa ditoy tindahan na gusto tunga sa mga bars na murag nagperya. Pila kalutod sa linyas mga tao, nagsige warawara, nagsige og paningil sa ilang order, nagsige og panguha og order tungod sa ka-in-demand sa ilang cheesecake adtong maong lugar. I-limit kanila og duha ka hiwa. Duha ra ka hiwa nga cheesecake ang kinadaghanan nimo mo order. Aron nga dili mahutdan, pero daghan ko kay sila supply, di sila mahutdan cheesecake, pero tungod sa kadaghan sa ilang mga customer, aron maatog yun nila og panghatag tanan, limitahan ka og duha ra ka hiwa kada tao. So, of course, usa ka hiwa nga cheesecake pati naman dakuha, igo na lang ginanimo. Pero og ikaw ba mo palit para sa tibok grupo, duha ra gid ka hiwa ang imong mapalit niya. Di ka kapalit og tibuok na cheesecake kung in-demand kaayo gawas kung mingaw nga mga adlaw. So, among kikuyugan dito, nag-birthday man siya. Dito may nag-dinner siya ang birthday sa France. Sikit naman. Pagkahuman sa iyang birthday, kadaghang lamian nga dessert dito sa France, ingon gid siya, gusto ko atong dessert nga cheesecake dito sa Spain. So nitabok may gikan sa France padung sa Spain, dito may sus pag-abot na mo tungang gabi naman. Basta pasaylos mga nangaon ron. Kini di mga katsila pareha ni sa ato inig daghan nagmainom, pataka na lang pangihi, perti baho na sa ancho, pero perti lami gyapon cheesecake. Bahala nagbaho na kay ancho, pataka na sila pangihi dito sa mga bars. At cheesecake na mo tuyo, perting lami agad sa cheesecake. So, mo na background. Pagbalik na namo din sa Pilipinas, ingos Iris, suwayan to na ako bake and cheesecake. So, nangutan na siya kung sa mga ingredients. Nagsuway-suway siya mga ingredients. Lami, pero di gid pareha kalami sa San Sebastian. Finally, diha siya nakidiskubrihan nga ingredients nga mao gyud ito'y kasarang gigamit dito sa San Seb. Yang gigamit niya, ako mo yung gipatilaw, so pagtilaw na ko yung ars, maumang gyud ning lamia sa San Sebastian ars. So, ang sekreto di ay kanang cheesecake na siya brand sa cheesecake na sa cream cheese nga sus pangitaon kayo, moabot ko og SNR, moadto ko og Rostan sa una, moabot ko og ang Rostan sa una dili pa Robinson sa Tag-iya, moabot ko og SM pinangitaay anak tagsaon ra kaayo pagpangita na kanang Philadelphia na cream cheese. Kausa dito SNR daghan kay Philadelphia ni abot so adto rin ko sus naunhan mo ko sa mga Koreano. Sus kini di mga Koreano may muka kapiha makapalit og Philadelphia cream cheese ng mga Koreano, magay binlan kong upat kay upat ra may gitugo ni Iris nako para sa iyang cheesecake. So mo na among 1 kilo na cream cheese. So mo na among paborito nga dessert. Tagsar kay naluto ni Iris kay kuti ka iba. Bang kunya It's not healthy. Dili sad healthy. And of course, kining mag-agad lang sa availability sa mga ingredients. Unya, sunod na mong paborito nga dessert sip, ang ako yung personal nga favorite kanang wide dapig-dapig kanang ubi nga kinampay sa Bohol. Ihatagan kong usa ka garapon nga ubi kinampay, gamay nga garapon ni Sir Pete Di Haresco, kanang publisher sa Bohol Chronicle o ang tag-iya sa DYRD diya sa Bohol. Kausa nakita mi dito, siya ba'y tilawin ni ba'y? Mao ni tinuod nga kinampay. Sus, lamin as kinampay. So, pagkahuman na ito, nahurot ng usa ka garapon, ngita na ko din, namo yung ubi kinampay. Niya, sir, daghan kayo ubi kinampay sa SM, sa unsang mga tindahan. Ikaw na kung magharina, nabitaw na yung mga brands. Ikaw layo aragid sa tinuod nga ubi kinampay dito sa Bohol. Motong kausa, nakaadtuming Iris sa Panglao, na atol nga dunay ube festival. Gusto kita kumukuyog kay mangita ko ilang ubi kinampay, sus disappointed kay sila sa ubi festival diha sa Bohol kay murang nganray festival. Limitado kaayo ba ang anugon kay ang Bohol baya kuan kaayo unta sa ube. So ang ubi cake sad sa Dove Street katong original gud nga ubi cake mao toy lami, pero karon nga napalit na ang Dove Street sa Limlio Group. Kining mga anak naman ni Limlio ang nagdaan na nasa Oak Ridge. Ang ilang ube wa na commercialized na kaayo, dili na gyud pareha kalami sa ube cake sa karaan nga Dove Street. Ang mas lami ang ube cake sa Cardinal Bake Shop,
nakatilaw mo sa Cardinal Bake Shop nga OB cake, askang lamia. Mas gamay siya nga OB cake. Unya, akong nadiskubrihan gikan sa mga mamaligya ay hapit daghan kayong magpakasal din Subo ang kanang OB cake mo ilang paliton kay mahimon lang magpalit sila daghan para sa tanang mga guests ya reasonable ang presyo. Laing dessert diha sa Cardinal Bake Shop nga paborito namong Dr. Iris ang Hokkaido. Kanang gagmay ra kay na siya nga mga cake pero haskang lamia sa Hokkaido. Nadiskubrihan na sa amiga ni Dr. Iris na tagal na to sa ngang June Aligrado atol sa pandemic. Katong pandemic nga ipa-deliver batanan kay di na ka makagawa sa imo bahay ang Cardinal Bake Shop o sa mga popular kay niadto kanang ilang Hokkaido na susuway ninyo mga reasonably priced na mga produkto sa Cardinal Bake Shop. Pero pangitaon kayo ang Cardinal Bake Shop. Dias talisay duha ang Cardinal Bake Shop pero there is konsolasyon wa sa Mandawi na usa sa Atbang Stabolata. Sa mga atong paborito nga mga pagkaon sim. Ang among paboritong pagkaon diha sa Giuseppe na diskubrihan sa namon Giuseppe kanang ilang usubuko o ang ilang lamb shank si Dr. Iris ng mga paborito. Pero mao lagi di sad ka makakaon ana ba every day of the week kay dili man siya healthy kay one man siya karne man siya pero parte lamia sa usubuko. Ang makaribal ra nga usubuko diri sa Subo kadtong sa Beehive sa una. Wa pa man nira tong Beehive as kalami atong ilang usubuko. Pero para nako ang kinalamian gid sa Beehive kadtong ilang kanding kaldereta nga kanding sa Beehive askang lamia unya lahi sa ubang mga kanding nga bukugon kaayo. Nindo to ilang supplier sa kanding sa Beehive, gamay ra kayo ang bukog, mas daghan ang unod. Kaya karon doon may mga tindahan na mag-offer sa og kanding pero layo ra kayo sa kanding sa Beehive. Amot diin to ang supply sa Beehive sa ilang kanding. Ug amot mga bali ba pabalik ang Beehive kay ang bag-ong nakapalit sa Beehive nagplano man kuno nga i-reopen ang Beehive as Beehive. I don't know. Uban ra bang mga kanabitang musaad na maayo kayong kanang i-reopen dili ra mao sa original. Gawas kon ilang mapabilin to mga kusinero or makuha nila ang mga ingrediente. Ang best Peking duck din sa Subo nga ako natilawan kadto bitong mag all you can eat pa ang asa to lugar ars sa Grand Convention Majestic kadtong mag all you can eat pa sila dito kadtong ilang Peking duck pero wa man to magdugay unya karon na ako no'y duck diha sa New Star na perting mahala tag 5,000 kapin ang usa ka duck unya di pa ihatag nimo ang bukog ilarang adlip-adlipon unya pero wa say makalabaw sa kalami pero perting mahala ang mas lami kuno nga duck dili sama ka mahal sa Lois restaurant pero ako kakaon diha sa Lois restaurant ang among nasuwayan ni Dr. Iris kanang sa asa nang sa Ramos Ars Easy Eats diya sa Ramos duol sa Diplomat Hotel haskang lamia sa ilang roast duck diha unya kining mapulan sa maghurot kung tolor mo kubok o patra mo kubok di mo kahurot pwede naghana ang ilang roast duck diha sa Easy Eats niya kanang Easy Eats mura og ang pagkaon diha murag Hong Kong ang peg sa ilang mga pagkaon pati lamia ang mga pagkaon diha sa Easy Eats sa Dan Ramos. Ang paella diri sa Subo na makaribal og jutay sa paella ni Iris diha sa Bougainvillea. Namin nadiskubrihan nga gamay nga restaurant diha sa Panglao sa Bohol angan Bougainvillea. Spanish ang ilang mga pagkaon, lami ang ilang paella pero gagmay kayo ang ilang serving sa paella kay gagmay kay ilang mga paellera. Pero ang lami diha sa Bougainvillea na para nako ay makalupig dinhi Subo kanang ilang churros. Na churros sa SNR pero di man kay lami. Pero kadtong churros sa Bougainvillea na restaurant dito sa Panglao sa Bohol, haskang lamia. Bisag pila pa ka-order imong hotdon sa churros. Nako na churros diri sa Marco Polo Plaza, mura og limitado tiali kay nang unsa ilang availability basta dunay customer nga niingon suwayan nila ang churros sa Steel Plaza pareha ba kalami sa churros dito sa Bougainvillea sa Bohol.
Sus, nagpaabot sila pila ka oras, giingnan sila dili di available, laas ka sa puta nila. Huwag klaro. Ang churros diha sa Marco Polo Plaza, kinsa nakatilaw, o istorya himi o lami ba. Ang ubang churros, din isugo ay ayo. Kuan kining churros rengan, pero murag syakoy. Murag syakoy pagkalutuan sa ilang churros. Ang kinalamian nga syakoy, para namon Dr. Iris, kining cheese syakoy. Syakoy nga ang sud cheese, as kanalami ang pagkaluto sa way dapig-dapig. Ang tagiya ini amo silingan, diri sa Kasili sa Konsolasyon, si Attorney Claribel Alfeche, Nanay Belen. Kanang mga bakery nga Nanay Belen, kang Attorney Alfeche na, order diha og syakoy cheese. Pero perting dakuha na ila syakoy hatag 11 pesos ang usa ka syakoy, pero naay cheese sa ilawom, perting lamia silang syakoy cheese. Usa sa mga innovative nga pagkaon ako nasuwayan kadtong chocoron. Ang nag-imbento ana si Consul Julie Aligrado Vergara, amot available pa baron sa Maribago Blue Water o sa ubang mga outlets. Kanang chocoron iyang gisagol ang chicharon o chocolate. So chocoron, deadly kayo nga combination, pero puwerteng lamia. Imagine ang kakagumkum sa chicharon punan sa kalalim sa katamis sa chocolate, puwerteng lamia, chocoron. Dili healthy na pagkaon, pero puwerteng lamia. Ug nindot nga innovation sa pagsagol sa duha ka mga putahe. Nulan to tiyarisip ang atong pagkaon. Kay gigutom naman ka, hasta ka mura ka naman og gigutom. But of course, ang labing simple nga mga pagkaon dili gyud balalis, no, kanang itlog sa buntag, either hard-boiled egg or sunny side up or scrambled egg. Mao gyud gihapon ni kampiyon sa buntag. Ang sikwate, nagsiko pangutanan ni Dr. Edison si kinalami ang sikwate ars nga atong na suwayan. Ang kinalami ang sikwate kanang sikwate nga atong hinimo sa bay, kay kita ray magbuot unsa ka espiso, unsa ka tamis ang sikwate. Kasagaran mo mga sikwate bisan sa mga hotels kuan kanang commercialized na kaayo, pero ang best commercial sikwate na tilawan naman Dr. Iris sa way dapig-dapig sa Maribago Blue Water. So way ra gud na ang ilang breakfast dias Maribago Blue Water, kanang ilang sikwate tinuod jud nga baterol, pwede nimong ibaterol gyud dito tinuod, ispiso jud kay nang ilang sikwate diha. Way laing resort nga makaribal ang ilang sikwate sa Blue Water sa Maribago. Sa pamansin ang atong paborito ng mga pagkaon. Sa ako pa rin pagka-aktivista, usa sa among mga lugar, gi-expose bitaw mig mga kinabuhi sa mga mangingisda. Yan ito, limpyo pa kayang kadagatan sa Cebu City. Usa sa mga communities nga gi-expose me ang mga mangingisda diha sa Mambaling sa Cebu City. So, aron makahibaw mi sa ilang panginabuhi, ipasakay minil sa ilang mga bangka sa ilang aktual nga pagpangisda. Nya ilang pagpangisda naradihas kadagatan sa Mambaling, di sila moatog layo. Di ba karon lagyo naman kayong paabutan sa mga mangingisda. Ang di gyud ako makalimtan nga pagkaon. Pag kubit gyud og danggit, daghan kay danggit sa Mambaling. Sa wa pa na mahugaw ang ilang kadagatan. Pag kubit gyud danggit sa kining pasul ato mangingisda, ingon siya liyo kan ani. Di ka tilaw og danggit nga labaw pa kalami ini. Sus, ang danggit ilang gikuha gikan sa taga, iyang gikuhaan og bukog, isya kana hilaw nga danggit, sus, tamis nga perting labasa sa danggit nga ako natilawan diha sa kadagatan sa Mambaling sa ako pang pagka first year college to nako. Ang laing isda nga makaribal sa kalami adto ang isda sa Palawan. Sus, bisa unsang isda sa Palawan imong orderon perting labasa. Nga kana bitaw ang kalab sa isda imo pang matagamtaman bisag unsay luto. Lahi ra jud kayong isda nga ice na, kanang isda nga gibanyera na. Dito ang isda sa Palawan murag gikan sa dagat, murag sa Batanes. Mag-order ka Batanes, mo-order ka the night before. Aron nga ilang andamon pagkasunod adlaw. Kay maka-specify man ka unsang isda imong gusto. Unsang gidako sa isda nga imong ganahan. So kailangan mag-order ka one day before aron nga ilang maandam ang imong paborito nga isda. Pero puwerteng labasa sa mga isda nga imong tilawan.
unsa may kinaliman nga pansit sip ato natilawan. Ang paborito nung pansit ni Dr. Iris kanang sotanghon gisado sa Cafe Laguna. Mo nay kinalamian nga pansit nga among natilawan sa dinhi sa Subo. Unsa pa man sip? Ano itong paborito ng mga pagkaon? Kamo, unsa inyong paborito ng pagkaon? O diin man ninyo na-diskubrihan? Kano sa among katapusan nga nakatilaw ang pagkauna? Walang ibutang diya sa itong comment box. Or kamao ba mumuluto o mga pagkaon? Atong tapuson gani atong programa sa akong wish list. Doon na ko'y mga pagkaon nga gusto yung matilawan. Nahantod karon naghandom pa ko kano sa ko makatilaw. Pero tungod sa kahimtang sa atong panahon nga tagsa na lang kita mo biyahe na nalamis bahay ni Dr. Iris, limitado na ba kaayo niya, traffic na kaayo, di natakasuroy-suroy o patuyang, o niya nagkaidara na ta ang Agosos. Dugay na jukay ko naghandom anang Agosos. Una kong nakadungog anang Agosos, gikan sa igsuon ni Bimbo Fernandez, katubitaw itong Cebu City Administrator, ni dagan ganito pagka Vice Mayor sa niyaging eleksyon. Nani siya mga igsuon, ang ako na kitaan mo ragisuwat sa iyang igsuon sa igsuon ni Bimbo na writer, na columnista katong sa UP ba, katong professor sa UP. Iyang gisuwat ang partig Agosos, nalamig kuno kayong Agosos. Utong nasurpresa ko nang kinalamian di ay mulutog Agosos din Subo. Laing igsuon ni Bimbo Fernandez na si Longdon Fernandez, na barangay kapitan sa Tapon sa Dumanhog. Nakaila na mo si Longdon kaya na mayuta diha pamilya nilang Irish niya, problema sila sa ilang yuta, so nagsige silang follow up, nagkaila ni Longdon Fernandez. Unya ingos Longdon kausalyo mag-abot ta sa among bahay sa Sambag, kaya naman sila bahay diha Sambag, lutuan ko nung kuniyag Agosos, pero wag gid may makasabot kay busy siya, kapitan diha sa Tapon. Unya lisod kay abuton na mo schedule, wag gid mo karon nahibawan ako na-retire na pagkakapitan si Longdon. Unya mupuli og dagan niya pagkakapitan sa Tapon, hinaot mo daog ang ibuutan nga anak na si Cara Fernandez, na ang angga aya, murag aya ang angga ni Cara diha sa Tapon. So ayun kalimti ang anak ni Longdon diha sa Tapon, sumabot na eleksyon. So hinaot karong retirado na Longdon, mag-abot na among schedule o makatilaw na jud ko og Agosos. As kang lami ako no anang Agosos. Kaya mo kuno ng karaang putahe sa katiguangan sa Subo, kasas mga ginikanan o mga apuhan pa nilang Dr. Iris dinhi sa ato. So maura to sib ang ato mga pagkaon. And of course, ang mga kinakusgan nga mga pagkaon sa Filipino-Chinese community din sa ato sa Subo, ang nag-introduce na mo anang tanan si Sir Manny Limtong, ang kanang mura og paella nga Chinese paella kanang ilang Kiampeng. Ano mo pronounce? Kalami magpilit imo ba sa kalami anang ilang Kiampeng. O niya, of course, kada Chinese New Year, di yun na malimot si Sir Manny o patilaw na mo sa prosperity bread. Kanang dako kayo nga pan, burot kayo nga pan nga yellow, lulon yellow, pero mukaon ko no kaana, mahimong prosperous ang imong bag-ong tuig. Gihapon na naandan nga tikoy o gaban nga mga paborito nga mga old favorites na mga Chinese food dinis ato sa Subo. Ug dinhi kuno sa Subo, diya sila Fortuna, daghan kang mapalit diha nga mga karaan nga mga Chinese food, pero kung gusto kang mo order o kana tinuod jud nga mga Chinese food dili sa La Fortuna kay commercialized naman sa na ilang pagkaon diha, na daghan pa kaayo nga mga nakanindot mga recipe ni sa karaang henerasyon na napasa na ngadto sa sunod na henerasyon. So na-preserbar kini mao mga putahe dinhi sa ato sa Subo. Anugon kadtong mga karaan nga mga putahe na di na nato ikita tungod sa nakalimta na sa henerasyon, wa ma-preserbar. Mo na importante kay ng mga karaan nga mga cookbooks sa Subo. Kung doon may kopya ng karaan ng mga cookbooks, ayaw nag-usiki, ayaw nag-gisia, ayaw nag-guba, kay sus kanindot na makatilaw pa ta sa karaan ng mga putahe sa atong katiguangan. Daghang kay salamat sa inyong pakig-uban namo karong dayong kilom-kilom ining atong tulumanon nga naguluhan, atong sugilanon nga naguluhan og pagkaon.
Unsay inyong paborito nga mga pagkaon? Isuwat palihog diya sa atong comment box ug unsay mga implikasyon anong mga pagkaon sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Pero hindi ako makalimtan nga istorya sa pagkaon gikan ni anhing Serge Rimonde na ilabihan ang taon niya kakabos dito sa Argao. Unya na nakatungtong siya sa labing taas nga ang sa politikanhong influensya. Nahimo siyang sakop sa gabinete ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Ang iyang sulti namo susdong niadto sa wa patay kwarta mangandoy tagdaghan kay lamian nga mga pagkaon. Karon nga daghan na tag kwarta, di na sa kaon sa tong lamian, sa labing lamian nga mga pagkaon tungod sa kahimtang sa atong panglawas. So, mao gina ang kinabuhi. Mura og pagkaon. Unsay lami gidili. Unya mangandoy ta usahay sa labing lamian nga mga pagkaon. Unya karon unta nga makakaon na ta dili na sad kay manghubag na atong tuhod ug doon na tayo mga kakulian sa panglawas. Unya kadtong yung sabot namo sa akong manghod nga si Bimbot. Human mi mga og panihapon ba nga magtunga mis atay sa manok dito sa ilang nang sida sa saog nila ng sidang o Gregorio. Human na mo pangaon nagsabot yung may Bimbot, Bim nanang ganitay sweldo, Bim nanang ganitay trabaho, Bim magkumbira gito, Bim plus atay ha, wag ila isudan atay ra gyud ato sudan sunod na mo kita, Bimbot na may mga trabaho. Ingon Bimbot ila to dayon to atong sabot kay di natakalakaw magsakit na ato mga tuhod. So mo na ang kinabuhi nga doon na kay garahan kaayo, pero maabot ang panahon nga naan nakasap doon na kay garahan kaayo ganin mo maabot tungod sa kakuwang in town sa tungod sa kawadon. Maabot ng higayon makuha na unta nimo imong garahan kaayo dili sa mahimo tungod sa bag-o na sab nga mga limitasyon. Sus, malipay ko sa imong kinabuhi, CB girl. Wa kay ambisyon sa kinabuhi gawas nga makakita sa labing maanindot nga mga talan-awon sa gawas sa atong Pinoyanan, no? Kontento na kaayo si CB sa iyang kinabuhi. Hinaut ingon na ta. Makontento sad ta kung unsay gitanyan sa kinabuhi nato. Salamat sa inyong pagpakiguban. Maayong dayong kilom-kilom kanatong tanan.